Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa kagamahanan sa probinsya sa Bohol sa suporta nga gihatag sa mga apektado sa linog. Si Bohol Governor Aris Aumentado personal nga nibisita sa Cebu Provincial Capitol ug nagpakisusi kung unsa pa ang pwede matabang. Si Ana Cumeso adunay detalye. Uban ni Governor Pam Baricuatro, gidawat ni Cebu Provincial Treasurer Attorney Roy Salubre ang cheque nga 5 million gikan sa probinsya sa Bohol tabang sa mga lumulupyo sa amihanang Sugbo nga apektado sa linog. Si Bohol Governor Aris Aumentado ug Bohol Provincial Administrator Aster Caberte ang nitunol sa hinabang. Nagpasalamat si Governor Pam Baricuatro sa suporta gikan sa mga bulanon. Akong pasalamat sa suporta gihatag ni Gov Aris karon ug atong mga igsuon sa Bohol. So from the bottom of my heart, on behalf of the province of Cebu, we are truly grateful and appreciative of the support that the Boholanos is giving to us now in this very challenging for Cebu. Kibaw man gyud ta na dili lalim ang nahitabo sa Cebu province, no? Tungod kay kami naka-experience with sa 2013 na grabe ang amo pong experience sa akong linog. But ang Cebu province was there, naagyod ng suporta, may hatag sila o tabang namo. So mo na karon amo pong ipapil sa taga Cebu na naapon mi as inyong igsuon na motabang labi na kay sa Region 7 duha na lang mi ka probinsya ang Sugbohol, so magtinabangay. And namin plano pa gyud na mag sisterhood ang Cebu province o ang Bohol province. So mo na karon magtinabangay gyud ning duha. Thank you, Gov. Salamat. Thank you, Gov. Salamat kayo. Ang Bohol una nang nipadala og mga responders og medical team nga nitabang sa amihanang Sugbo nga nagrabihan sa 6.9 nga linog. Balita may labot ang Sugbo, Ana Cumeso, Sugbo News. Governor Pam Baricuatro padayon nga nagpahimangno sa publiko sa kanunay nga pag-alerto ug pagmatngon tungod sa nagpadayon nga kusog nga mga aftershocks samtang Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon DOST PHIVOLCS ni rekomendar nga likayan ang pagpaduol sa mga nakit-an nga mga fault trace o mga niliki nga yuta tungod kay peligro kini sa nagpadayon nga mga aftershocks. Base sa PHIVOLCS, ang paglihok sa Bugo Bay Fault mao'y tinubdan sa kusog nga pagtayog sa yuta nga niresulta sa 6.9 magnitude nga linog nga nikotlo og daghang kinabuhi. Ang PHIVOLCS nagpahimangno sa publiko nga likayan ang pagtambay sa mga fault trace o mga nangliki nga yuta tungod kay nagpadayon pa ang movement sa fault sa ilawom. Aron pagsiguro sa kaluwasan ug seguridad, likayan ang mga kahugnoon nga building ug angayan sayran sa mga residente ang mga evacuation site nga siguradong luwas nga mga lugar. Sugboanon, manginlabot kita ug magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At ang dugang pang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxlero. Maayong hapon.